Okay, karong kahapon nun na ako'y himuon nga storya. Kini nga story tinuod ni nga nahitabo. Makita ni diha sa storya sa Biblia. Kinsay nakakita nagtawo nga gikagid. Ha, ikaw kita nagtawo gikagid. Kinsay nakasulay na og gikagid. Kanang sa dapit sa sampot. Lahi ng buni. Wa pa mo kasulay ana. Okay, kung magkasulay mo ana, katul kaayo. Karon mag-story ko nga dunay istorya diri sa Biblia nga dunay tao nga ang iyahang kagid gikan sa iyahang alimpolo padung sa iyahang lapalapa. Unya iyahang ning gidala-dala. Okay, aron ta magsugod sa istorya, anhi ta mag-start sa usa ka bata nga gihinganlan og si Little Maid. Okay. Kani si Little Maid kani ba? Usa ni siya ka bata nga Israelinhon. Nagpuyo siya sa Israel. Panahon sa gubat na kuha ni siya nga bata ni Captain Naaman. Kanang nabihag ba? Nabihag. Oh. Nawala na, layo na kayo iyang mama, layo na kayo iyang papa, nagpuyo siya sa lugar nga layo gyud kaayo kay gikuha siya ni Captain Naaman. O gidala siya didto sa ilahang balay. Usa ka adlaw ni ana, nahimo naman siyang slave didto, nahimo na siyang helper. Niingon dayon ang asawa ni Naaman nga, "Hoy, Little Maid, ali dinhi, magampo ta." Unya kay si Little Maid wa man naanad og pray atubangan aning Baal. No, tanawan ni si Baal usa ka tawo nga bulawan. Unya magampo si Captain Naaman ug ang iyang asawa ani nga image. Unya wala man naanad si Little Maid kay si Little Maid usa ka Israelinhon, naanad siya og ampo sa Ginoo nga dili magatubang sa Baal. Niingon dayon si Little Maid nga, "Ma'am, sorry gyud kaayo ma'am, dili gyud ko mo apil sa ninyo diha sa pagampo kay wa man ko naanad anang inyo hanggi ampuan nga si Baal." Mao to nga usa ka adlaw ni ana, si Little Maid naghatod og pagkaon sa asawa ni Captain Naaman. Naghatod siya pagkaon dito. Pero nakita ni Little Maid, uy, nalungkot sa Bisaya na. Nang naguol kaayo pag ayo si Mrs. Naaman kay ang iyahang bana duna di ay sekreto nga sakit. Unsa ganito yung sakit sa iyahang bana? Ha? Uy, ato lang in-Englishon para dili kayo halata kay kanang kagid angay nas pobre. Alang sa mga dato leprosy. Mga katol-katol Spanit ba? Ha? Oh, punjay. Oh, alipo nga hadhad mo na mga katol-katol Spanit. Ingon dayon ang iyang asawa, naghilak. "Ma'am, ngano man nga naghilak ka sa tan-awa ang akong bana dito. Tuas sa gawas, nagbulad sa init kay ang iyahang panit, puwertig yung katula kay duna siya'y leprosy. Ang iyahang ulo pa dong diri dapit sa ubos, naglukop gyud og leprosy." Ato na lang binisayon, mga kagid-kagid. Tibuok yun niya lawas. Mauna, niingon dayon si Little Maid. Siya, kanang imong problema, ma'am, dili na kabalakan. Siya, nalipay siya. Ha, nganong di man kabalakan? Siya, duna ko'y nailhan nga dito sa Israel, si Propeta Elisha. Si Propeta Elisha ang naa dito. Unya, kanang muadto ka dito, magpatambal ka dito, aron maayo na ang imuhang sakit mo tong niya si iyahang asawa ingon, "Huy, ay maayo, darling ba no, darling? Ay maayo darling, og muadto ka ni Propeta Elisha. Sabi ni sa Eliseo. May pamuadto ka dito, aron ka matambalan." Niingon dayon si Captain Naaman, ana siya iyang forma. Siya, pwede po ka tamuadto dito no, aron punta maulian. Sige. Akong buhaton nga muadto aron sad ko maulian mo. Oto nga si Captain Naaman iya ding giingnan ang iyang mga sundalo pag-anda mo og mga gift. Mga gift ba, mga gasa para kung maulian ko ato dayong ihatag sa tawo nga nakapauli sa iyahang sakit nga leprosy mo to nga goodbye dayon si Little Maid. Bye-bye. Dayon ang iyang pong asawa
Ningon po, bye-bye darling. Okay, get well soon. aron mo adto sila ni Prophet Elisha. Okay, sa diha nga nakita na didto sa layo pa gani, nawaw, sa layo pa nagpadulong na kabalo na ang propeta kay kanang propeta siya ang makahibalo kung unsay mahitabo sa unahan. Nakahibalo pud siya kung unsay tuyo ni ining tawhana. Sa layo pa nagpasugo din si Prophet Elisha, ingon siya nga ingna, iyang gigna si Gehazi ang iyahang bata-bata. Sugata didto si Captain Naaman. Dayon ingna kay nianhin na siya dire aron maayo ang iyahang sakit. Pero ingna siya daan didto nga moadto siya sa suba sa Jordan. Ang buhaton niya dito sa suba sa Jordan ni Captain Naaman, mutuslob lang siya dito og 7 times. Ano ba? Suba ni. Muadto siya sa suba sa tubig, then mutuslob siya kapito para ang iyahang panit maulian. Maunay giingon didto. Karon, pagsugat na pag-istorya, ingon siya ang ingon si ingon si Prophet Elisha, moadto ka suba sa Jordan, motuslob kag kapito didto aron maulian ang imong leprosy. Ingon pud si Captain Naaman, ha? Moadto ko anang suba sa Jordan nga puwerte man ang hugawa og lubuga. Ngano man itong ubang mga suba dito nga moadto ko dito dapit sa amuang lugar nga limpyo man to. Anha pa gyud anang suba sa Jordan nga hugaw man na kaayo. Mao to nga wa gyud ning tuman si Captain Naaman. Siya adi ko mo to ana padtuon may nuon ta nang suba nga hugaw kaayo nya patuslo pa gyud ta dito. Mao to nga sa diha nga nagdagan ang ilahang karwahe, ang ilang chariot nagdagan ana agoy ning hunong silag kadyot ni ingon dayon ang iyahang mga sundalo. Sir, Captain, ahay maayo og mutuo ta sa giistorya sa propeta. Kay propeta ra ba to kahibalo siya og maulian ka or dili. Ahay maayo og moadto ka sa suba sa Jordan og imong buhaton ang gisugo sa propeta aron ka maulian. Wala may mawala siguro sir og mutuslob lang ka didto. Ingon si Captain Naaman hugaw manggod. Siya ato lang yung tumanon sir kay wa gyud mawala nimo kun imo ning tumanon og moadto ka sa suba og mutuslob ka didto og kapito. Mao to nga imbis muli sila ning liko sila padulong sa suba sa Jordan. Karon tan-aw na. Hukas na dayon si Captain Naaman sa iyahang robe, sa iyahang sinina, sa iyahang pagkakapitan, iya ning gibutang didto sa iyahang karwahe ug ning adto dayon siya sa suba. Ning tuslob din siya. Unsa to isulti gani sa propeta? Kapila gani ito siya mo tuslob? 7 times. Dayon og human sa ikapito maunsa na gani siya ingon ang propeta? Maulian. Karon didto na si Captain Naaman. Kani bitang mga tao na poy gayig ulo nga pagtuslob dali ra kay mo una-una nila dali ra maulian. Hing tuslob di siya kas agoy ning katul man ang iyang panit kay hugaw biyang suba sa Jordan ning katul iyang panit san unsa na mahinuon nga imbis muanhi ko dirig maulian wala pa man. Pero ang giingon sa propeta kapito hing tuslob pa man siya kas kana bitang mo tuslob kana bitang na kay mga katul-katul sa panit nya maligo kag dagat musamot na himbiyon nagkasakit hapdos pa. Kasulay mo ana wa siguro mo kasulay kagid no. Kaning mga dagko nga nas mo likod magkasulay na ni. Mo na nga pagtuslob niya, alawa mang yun gihapon na ulian. Ingon na yun ang iyahang mga kaubang sundalo. Sir, ingon ang propeta kapito man niya, kaduha kas pa man ka. Ay, tuslob na pud siya. Tuslob siya. Isa to. Then duha, tulo, upat, dayon 5, 6. Kaunom, tanaw-tanaw na pud siya. Naamang gihapon, puti-puti ramang gihapon ang iyang panit. Ingon dayon ang iyahang mga sundalo. Sir, naanagyoy kas-a. Ato na gyud nang buhaton sir kay naanagyoy kas-a nga inigtuslob nimo. Maulian na ka karon. Ning tuslob si Captain Naaman sa 7 times. Sa ikapito niyang pagtuslob. Hala, nawala man ang iyang leprosy. Ang iyang panit sama gyud sa panit sa bata pa nga bag-ong natawo. Kuyaw di ay ning Ginoo mo'y moayo nato no kay iuli niya ang atong pagkabata ang iya bitang panit sama gyud sa bata pa nga bag-ong natawo nga nindot gyud ang iyang panit og paghawas niya nakita niya nga limpyo na siya ingon siya oy thank you tanawa ko na yung porma siya thank you salamat gyud kaayo kinaulian ko ingon po ang iyang mga sundalo yeah dali kamo kunoy nag-antos og pila ka tuig nga naay sakit nga leprosy kay di man na maulian kani adto hangtod karon na may mga tambal ana tanawa perting lipaya siya mga sundalo ug sa ilang kalipay agoy tungod sa kalipay tan-awa haguros dayon sila
Kinsay makatag na asa sila padulong? Mi pauli o ni adto ni Prophet Elisha? Ha? Ni uli or ni balik dito? Kinsay magkatagna nga ing uli sa balay o himbalik? Big taasa kamot sa hing uli. Mimbalik nya hing uli sa balay. Kinalipay god. Kaya mo ko ni malipay mo dito gyud balay. Mo tamon thank you. Uy, tan-aw na to. Kusog ka ilang padagan. Ako, horsepower good ang gigamit. Di kusog kaayo. Kabayo ba? Kusog kayong dagan sa kabag. Aguros lang. Agoy, nimpadulong sila asa nga balay. Adto ni Prophet Elisha. Og nagdala silag mga bulawan nga coins. Nagdala pod silag mga panapton nga puwerteng ninduta. Mga tila nga nindot gyud kaayo. Og nagdala silag bulawan og ilahang gihatag ngadto kang Prophet Elisha. Unsa may response ni Prophet Elisha? Unsa man gidawat niya? Ha? Gidawat? Ingon si tanaw ko niyang kamot to. Siya no. Siya no. Siya dili ako maoy naguli sa imuhang sakit. Kundili ang Ginoo nga naa sa langit. Igo ra ko nagsulti nimo nga mutuslob ka didto kay maoy giingon sa Ginoo. Tungod sa imong pagtuo, naulian ka. Kanang imuhang mga gasa dad-ana padulong og pauli sa inyong balay. Uy, nagpasalamat si Captain Naaman. Oh, ang si Jihasi o tanawa yung siya, ha kalamis bulawan. Ay, madato na kita ni Kadyot. Nga apay padapton nga perting mahala. Oh, karon pagkahuman kay wa man dawata, ning sutoy na dayon siya pauli si Captain Naaman og ning sugat si Little Mid og iyang asawa. Oy! Unsa may nahitabo dia? Unsa may resulta sa inyong lakaw? Awa pa sing tingog kay layo pa man. Di ba po na madunggan layo pagod. Oy, nagpadulay. Ganapit ang ni adto kas doktor niya. Ingon ang doktor nga maulian mo sakit, di ba? Pag uli, ma maulian na giguan ni ma kay ingon ang doktor nga dili nako padulaon. Aron maulian. Pero tilipayan, ayaw sa man. Pero abot dire, nag-istorya din sila. Pag human nilang istorya, ingon dayon si Captain Naaman. Siya sugod karon iyang giingnan ni asawa. Dili na ta mo ampo anang Baal, dugay na tag inampo, wa man ko na uli sa ako ang leprosy. Mao na nga ang Ginoo ni Little Maid sa Israel, maoy iyahang gi ampo, wa na sila nagatubang atong larawan ni Baal. Ahasa sila nagatubang didto na gyud diretso sa langit. Sa Lord, thank you kayo sa dugay nga panahon nga nagantos ko sa ako ang balatian. Imo jung giuli 100% nga pagkaulian. Nagampo dayon sila atubangan ngadto sa Ginoo na gyud nga tinuod. Okay. Ang atong leksyon nga makuha sa atong istorya, kinahanglan nga doon natay pagsalig sa Ginoo. Ako'y marigod yung ganyan diri sa kilid. Natay pagsalig sa Ginoo. Doon natay pagtahod sa Ginoo. Kay sa ato nga balatian, hilantan ta si punon. Nya doon natay mga hubag-hubag. Ahaman ta mo ampo ngadto sa Ginoo na. Very good kay nintudlo na lang siya dito sa imabaw. Kay ngano man, kinsa di ay nakahibalo nga kisa di tag-iya nato di ay kisa may naghimo nato ang Ginoo mo ay naghimo sa ato pa kay siya may naghimo kabalo gyud siya moayo pareho anang naghimo kag dulaan unya giguba sa imong amigo ang dulaan mingon dayon ni imong amigo na diguba lagi ni mingon ni ka ay way problema kabalo ko moayo nganong kabalo ka maayo kay ikaw may naghimo ang Ginoo siya may naghimo nato siya pod maoy makabalo mo ayo. Okay, salamat sa pagpaminaw. Kinahanglan unsa ganito sundugon nato si Little Maid nga magampo sa Ginoo. Kinsa may magampo diri before mo kaon? Basig mo kalit mo gabhab ana inyong gikaon nya wag giampo-ampo. Agoy wa na niningog murag na igo ni ba? Pagana nga ato, ay mingon ang mama, mangaon na. Pagana. Kinsay mo ana pa nga. Lord, salamat kayo sa pagkaon. Amen. Bebe, kisa pa taas kamot be. Agoy, hala, murag wala yun, di ba? Kinsay mag-ampo before matulog o mga G? Ha, imong lula ra? Agoy, ang imong lula ra ubanan sa angel. Nya, mingon ang angel nga, kaya di na ko ni ubanan sa Rodriguez, kaya man nag-pray. Hindi na kong plida. Apilo nyo, aron yun, mahaybalan kay. Okay, kinahanglan nyo, before mo kaon, mag-ampo. Before matulog, mag-ampo. Pagkabuntag na pod, mag-ampo na pod, magpasalamat nga buhi pa. Kay ang Ginoo ra bay tag-iya sa atong kinabuhi.
Once nga kuhaon sa Ginoo atong kinabuhi, maunsa na ta? Patay. Ingon na sa atong tapad, patay yun. Muna ang kinahanglan nga mag-pray. Kano sa mag-pray? Mukaon. Mag-pray before matulog. Mag-pray after sa pagkatulog, pagkabuntag. Dayon, mag-pray. Kinsay mag-pray dire before. Muadtong eskwelahan. Mo no, wala mo ning sangpit sa Ginoo na. Lord, muadto na mig eskwelahan uban ni mi karon dili mi ma-side sweep. Ha? Silang tito, dili gyud. Sige mga oras man sila uban. Oh, walay problema na bisan unsa imong reliyon, itatandaan paminawon ta sa Ginoo. Adto tag eskwelahan, Lord, uban ni mi dito. Dili ko makakitag away, iampon na ninyo. Lord, si teacher, dili mi malatusan ron kay sabaan kay ko mga tapad. Mag-ampo gyud importante. Dili malimot sa pag-ampo kay ang pag-ampo pagpakig-istorya ngadto sa Ginoo. Okay, maayong hapon, daghang salamat.